Mga igsoon, mayong gabi. Niyata sa atong tulumanon nga atong katinawan sa pagtuong Katoliko. Doon ay panurtihon sa kaalam, non potest esse deuterium qui non subis veritas. No reason can be lasting when truth does not rule. Way pangatarungan nga mulungtad, kung wa sa kamaturan, ipasukan. Sa Juan 8, ang atong Ginoo mingon, pabilin kamo sa akong mga pulong. Ako mga pulong mo ang kamaturan o ang kamaturan magaluwas kaninyo. Mahinigugma ko mag-isuon usa sa mga dako kayong hagit challenge kanato o gitinguha sa Ginoo ang nasuwat sa Biblia sa 1 Timoteo 2:4. Ngamingon si San Pablo o kinigi hunghong sa Dios kaniya nagingon, dili ako buot nga dunay usa nga maimpierno. Apan buot ako nga ang tanan maluwas ug makahibalo sa kamaturan. Ang kamaturan gipasabot sa Ginoo diha sa Ezekiel 18:27. Nga maluwas ba ang makasasala? Mga dagkong makasasala. Ang atong Ginoo mingon, dumuol kamo kanako kamo makasasala. Hinulsuli og biyaeng inyong sala og puyo sa buutan nga kinabuhi. Og sa imong paghinulsol niana, mawagtang o mahilis ang tanang mga sala. Og humaniana, pagtuman sa sugo sa Dios, og pagbuhat og mayo, og kanang maong makasasala, maluwas, makasuod sa langit. O kana usa ka kamaturan nga ngayon natong hibawan, og di lang sa nato abusahan kay mingon niya nga may pamangkay kog lawas batanon pamangko kusog pa kumudagan nya dugay pa kay mobalik ang Ginoo mutungab sa ko nining binos sa kalipay yawanon nga kalibutan kay mutagamtam sa gustanan nga kalipay dili na maayo usa kana kapag tunob sa Espiritu Santo nga nagdapit kanato alang sa atong kaluwasan ngano kay naa sa Kaalam, libros Kaalam 15, o tao naghuwam ka sa kalag gagikan sa Dios. Ug wala ka masayod, ano sa kakuhaa sa Dios, busa ayaw pagtuo, ngay kay magbuot si mong kamatayon. Wata kay baho. Mao na nga, ang pagpanganda mo labing mayo. Uban nato karon si Brad Aling Bacalso sa Catholic Lay Ministers nga mutunga sa bukid kada Domingo aron pagsaulog sa pulong. Ang kasaulugan sa pulong authorized kitagag otorasasyon sa mga pare kay ang mga tao nga to sa bukid layo kayo din na makalusan labi na sa mga idarana. Ang mga Catholic Lay Ministers musaka sa bukid ug daghan kay mga kapilya nga mga karaan ngadto magtigom ang mga kaigsunan nato sa bukid ug dayon magkasaulugan sa pulo ug matud pas pare kanang mga tao nakadawat sa katumanan silang Sunday responsibility nga katungdanan sa Domingo makasimba. O sa morning Catholic Lay Minister niya nato si Brad Aling Bacalso sa Catholic Faith Defender og niya asad ang atong naila nga magsasangyaw og doon na siya mga programa sa cellphone sa nga na imong kwando YouTube sa imong programa Ako naman sa social media ra. social media pero nasa TV man di ba? Oo. Madungog ninyo makita si Brad Stay Buti nga daghan kayo mga kapaambit tungod sa iyang kanunay nga pag-ampo ug labi na sa pagtuon ug kini siya musuroy sa tibuok kalibutan bitaw kuha man na siya seaman mandagko kay barko sakyan ya moadtos lang yung mga kanasuran ug doon na siya makontak niya mga tao sa gawas o maka-chat sila sa mga pagtulunan nga kinahanglan sa atong kaluwasan niya ni pambanto ni Guwa pumanto si Mado Aquino. atong hiatag ni Brad Aling Bacalso. Daghang salamat Brother Sok, may gabi kanimo, may gabi sa tanan nga naminaron sa Kabisayan o Mindanao. Kutob sa maabot niya atong Sibya sa atong istasyon DYRF Radio Puwersa. May gabi sa tanan nga nagsunod sa atong programa katinawan sa pagtuong Katoliko labi na sa Linaw Talisay City Cebu. Sterlidi Kabiluna, si Brad Willie Kabiluna og si Brother Sammy Dilbo labo na atong amigo diha sa Lawaan Dos Talisay City Cebu nga kanunay nagtan-aw sa atong Facebook Live si Brother Boy Pilunyo
nga usa ka barangay captain kaniadto karon konsehal diha sa Lawaan Dos. Maayong gabi, brother. Og sa tanan gayud nagtan-aw. Nya brother Sok, sa dili pa nato ihatag ni brother Steve Buti, doon ako say atong ipalapos nga pangutana nga atong nakitaan diha sa social media nga usa sa mga INC nag-ingon sila nga pagsulti nga kung si Kristo Diyos pa ni ngano man diha sa Mateo kapitulo 27 bersikulo 46 nag-ingon man pagsulti si Kristo samtang gilansang siya sa krus misinggit man nag-ingon nga Diyos ko nganong gibiyaan mo ako ug Diyos pa ni siya matod pa nila ug Diyos pa ni si Kristo anong nisampit man og laing Diyos. So unsa may imong explanation ani brother Sok? Unsa ni literal or doon ay ipasabot nga mensahe? May kini pangutana dungaling kay daghan yun ang pangutanan ini ngano man nga diya sa balang kasulatan sa Mateo 27 nga diya sa krus mituwa man si Kristo Diyos ko nganong gibiyaan mo ako. Muna makaluluoy kay handumon o daw makalilibog sa atong pagpaminaw kaniya nga biyaan ba diya siya sa Diyos nga naman sa Salmos 37 versikulo 38 ang Diyos dili mo biya sa tao nga matarong ubanan niya kanunay o si Kristo Jesus matod pa ni San Pedro 1 Pedro 2:22 ang atong Ginoong Hesus matarong way bisan gamay nga bakak nga miguwa siyang baba kay siya matarong busa kay matarong og balaan man dili siya nga ibiyaan sa Dios ug nganong nakatuwaw siya nga Dios ko nganong gibiyaan mo ako ang gilantaw nato siya pero kung naibaw ta sa katuyuan sa iyang kamatayon kita nga maluwas ug ana sa balang kasulatan Isaiah 50 versikulo 2 nga nag-ingon nga ang kitang tao sa atong pagpagasa kita mo nangunay pagbiya kanato dili kay Dios ni biya kanato si kita ang mibiya sa Dios ug nahimutang kauban na ni Satanas mao na nga ang atong Ginoo sa paglantaw niya nga si Jesus alang man sa atong kaluwasan mao na nga siya'y nangamuyo ngadto sa amahan alang kanato mo pasabot siya'y spokesman siya'y gigamit sa atong mga pangandoy nga maluwas ta pinagi sa singgit ni Kristo nga Diyos ko nganong gibiyaan mo ako niya the positive of that ayaw gyud kako talikdi og biyae Ginoo nga di man siya biyaan kay siya matarong man ang buti pasabot nga mapasiguli niya siyang dugo ni Kristo pasiguli niya ngadto sa Dios no natong amahan mo na ang tuyo sa pagtawag ni Kristo Diyos ko nganong gibiyaan mo ako kita ang bibiya sa Dios ug si Kristo nagahimo sa paghakgom kanato nga may duol kita kaniya pinaagi sa iyang kasakit ug kamatayon nga makatubag sa ato sang kalag sa gipabot sa Ginoo nga mao ang paghinulsol ug pagbiya sa sala aron may balik ta kaniya mo na atong tubag sa may pangutana nga gipadangan tong ni Brad Aling Bacalso balik ta ni Brad Aling. Daghang salamat brother Sok niya sa dili pa to ni acknowledge recognition tinagtan sa atong Facebook na si Joseph Bacalso si Lorinda Batiliar niya si Tiamasing Batiliar may gabi niya Steve Buti brother Sok atong paminawon kung siya ikatampo kung sa mga pangutana o discuss sa iya karong gida dinhi sa studio. Daghang salamat Badsok, daling. Ug sa to ang suki nga tigpaminaw karon no. Dunay kuan Badsok kanang nakoy ipaambit kay dunay nangutana or kining kasagaran mga atake sa ubang tinuhuan may igsunan nga imposible kayo si Santa Maria Birhen kay kasado gud siya ni San Jose usa ka dako nga pribilehiyo sa mag-asawa nga doon naging hitabo pero may igsunan ato ning tubagon sumala sa Biblia ug sumala sa kultura sa mga Hudiyo may igsunan una dinha sa San Mateo 1:18 kung atong basahon may igsunan mao ni
ug ang pag-anak kang Hesukristo nahitabo sa ingon niini nga kaagi. Sa diha nga ang iyang inahan nga si Maria kaslunon pa kang Jose. Unsa kuno? Ang iyang inahan nga si Maria kaslunon pa kang Jose. Sa wala pa sila mag-usa, siya hingkaplagan nga nagsamkon pinaagi sa Espiritu Santo. Sa wala pa sila mag-usa. Pangutana, unsa may gibuhat ni San Jose sa dihang hibaw-an niya nga nagsabak Santa Maria? San Mateo 1:19. Og si Jose nga iyang pamanhunon, sanglit tawo nga matarong og dili siya buot magapakaulaw kaniya, naghuna-huna pagbiya kaniya sa tago. So before nato nito bago migsunan, natay pipila ka butang nga ato ning klarohon. Una, kaslunon pa. Sa to pa, di pa sila mag-asawa kung atong hunahunaon. Pero mahibong ta kay sa 19, naghuna-huna siya nga iyang buwagan. Kaslunon kuno unya buwagan. Sunod nga pangutana, kung wala pa nakasal karon nagsabak si Santa Maria, mugawas nga si Kristo migsunan natural child, kana bang legitimate, dili kanang anak sa gawas ba, kanang wala pa nakasal. So murag bati kayo paminawon nga ang anak sa Dios gisabak sa usa ka babay nga walay amahan. Unsa may atong tubag ni migsunan kay mao man ni kasagaran nga atake sa ubang tinhuan. Simple ra kayo. Una sa tanan, ang kasal sa mga Hudiyo maigsunan nabahin sa duha. Kining duha ka bahin usa ra ni kakasal. Ang una kining gitawag nila betrothal, kiddushin. Unsa man siya? This is the first legally binding part of the marriage ceremony, which dedicates the woman to the man and separates her from all other potential suitors. Where the groom gives the bride a symbolic object, then gingon din ni, it established a legally binding relationship, though the couple may not yet live together. But pasabot may sunan nga kini daayong betrothal, asawa na gyud niya si Santa Maria sa first part sa kasal. Diin wala pa sila mag-uban. Karon sumala sa balaod migsunan, ang ikaduhang kasal nga gitawag og nisuin, mao ni ang panahon nga mag-uban na sila. So ang second part mao ni siya ang mukumplito sa maong kasal nga diin mag-uban na sila. Pero before ni siya mahitabo, mudangat pa ni siya usa ka tuig kapin maigsunan, una mahitabo ang second part. So mao ni siya ang nindot dinhi. Kay ngano man, sa dihang gisabak ni Santa Maria ang atong Ginoo, dili siya illegitimate nga anak maigsunan. Kay ngano man, at that time si San Jose ug si Santa Maria mag-asawa naman sa first part, pero wa pa sila mag-uban. Ang second part mao na ni ang panahon nga mag-uban sila. Mabitaw nga gingon sa Biblia nga sa wala pa sila mag-usa, buot pasabot ang second part ang gipasabot ni migsunan. Unsa may gibuhat sa atong Ginoo, iyang gipadala si San Gabriel kang Santa Maria mga kaigsunan sa first part sa ilang kasal, nga sila na gyud, asawa na gyud sila sa first part, diin wala pa sila mag-uban. So klaro kayo nga wa pa gyud na hilabti ni San Jose si Santa Maria. Kay sa first part ng sunan ang balaod, wa pa sila mag-uban. Kay kung nahitabo pa ang pagpakita sa anghel, nahitabo sa second part sa kasal, diin mag-uban na sila, diri sa possibility nga mahilabtan gyud ni San Jose si Santa Maria. Pero ang pagpahibalo nahitabo sa first part nga kasal na sila, then at the same time wa pa sila nag-uban. So nagpabilin may sunan nga birhen ang atong inahan. Karon giprove yun ang anghel nagpakita kang San Jose o giingnan San Jose ang gisabak ni Santa Maria, anak sa kitasan. Gikutlo sa anghel ang Isaiah 14 nga ang usa ka birhen manamkon og manganak
ug usa ka anak lalaki. So usa ka birhen si San Jose maigsunan batid sa kasulatan nakahibalo siya nga ang gisabak ni Santa Maria anak day sa kitasan, dili day anak sa laing lalaki ba. So ang hitabo iyang gipakaslan si Santa Maria, dili tungod kay makigsik siya, kundili aron maprotektahan ang inahan ug ang anak sa Dios. Karon maigsunan, before nako ihatag ni Bradshaw maigsunan, dunay dakong pangutana karon. Kinsa mang lakiha sa tibuok kalibutan maigsunan, gikan pagsugod sa kalibutan hangtod karon, kinsa mang lakiha ang makaako pag-ingon ngang inahan sa Creator, ang inahan sa Dios, si Kristo nga mao ang divine logos nga nagpakatao. Kinsa mang lakiha ang makapanghambog nga ang inahan sa Dios iyang nahilabtan. Ikaduhang pangutana migsunan ngadto sa mga Protestante, kinsa mang mga tawhana lalaki o babae sa tibuok kalibutan ang makaako pag-ingon nga kanang divine logos si Kristo ako anang half brother badsok, half sister ba, kana ganing igsuon sa inahan? Kinsa mang tawhanang makaako niya na? Waoy, ikaw maingon ka nga kana si Kristo kanang divine logos as God consubstantial with the Father, igsuon ako na sa inahan? Way makaako makapanghambog na migsunan. So si Santa Maria nagpabilin nga birhen ug usa ra gyud ang iyang anak, walay lain ang atong Ginoong Kristo migsunan. So Bradshaw, mao na ako ang pamit Bradshaw. Salamat kay Brad Stay Buti sa imong pagpambit, paghatag og kahayag niyadtong maduduhaon niya ng mga butanga. Hinautunta nga masabtan nila nga ang Kaalam 1:4 nga nagingon ang Dios ang kaalam dili mo puyo sa lawas ug kalag nga mahugaw. Kanya kanang kaalam sa 1 Korinto 1:24, si Kristo mao ang kaalam sa Dios. Kanya dili day mutugot ang Dios amahan nga mosulod siya isip anak susa ka inahan nga ang maong inahan nahugawa na o nakahimo na o usa ka buhat nga sa ito pa beyond the order of marriage. O gisay-isa na ni Brad Stibuti ang kadili may tabo niya na tungod kay nasuwat sa balang kasulatan nga gingon nga ang esposa sa Espiritu Santo nga mo Santa Maria putli ug walay buling. Niya ito'y balik si Brad Aling Bacalso. Daghang salamat Brother Sok sa imong patinaw sa pangutana o explanation may tungod sa ni Santa Maria niya sa dili pa ato sa ning i-recognition nagtanaw si Bacalso si Brad Jiroy Sidley diha sa Lawaan dos Talisay City, Cebu, si Brother Roger Umandag diha sa Mandawi City. May gabi Brad Roger Umandag niya sa dili pa nato ihatag ni Brad Glenn Kimod Brother Sok dunaw sa gipasupot nga pangutana. Ang pangutana dito gingon nga unsa man kunoy kalainan sa pag-ingon nga si Santa Maria inahan sa Dios o sa pag-ingon nga namatay ang Dios. So palihog kuno explanation Brother Sok kay kini gipadaan ni mga pangutanaha. Ang gipanganak ni Santa Maria miagi siyang taguangkan the second person of the Blessed Trinity nga mao si Jesus or Kristo nga sa gahom ug lalang si Espiritu Santo tungod sa plano sa Dios Amahan, tungod sa Hebreo 2:22 nga kung walay pagpaagas og dugo walay pasaylo sa sala. Mao nang manunubos nga gipada sa Amahan si Kristo Espiritu, wa say lawas, wa say unod, wa say kaaga ipaagas nga dugo. Mao na nga natawo siya ni Maria og sa Hebreo 2:14 nga ang anak nakaambit sa unod ug dugo siyang inahan. Mao nga si Kristo na tao way buling sa sala gahom sa Dios nga Amahan nga si Santa Maria mo'y nahimong inahan
og si Jesus anak. Og kay anak man ni Maria si Jesus og si Jesus second person of the Blessed Trinity. Diyos man, busa makatarunganon makaingon ta nga kanang ipanganak ni Maria second person ng maong Diyos. Matawag si Maria og inahan sa Diyos tungod kay gihimo sa Espiritu Santo ang pagkinabo nga ang lawas ni Jesus suluban og lawas. So, ngayong pangutana Doling mao ning Unsa may kalainan? sa kalainan sa Maria inahan sa Diyos. Og O ang Diyos namatay. Marata sa ulahin na kay nasa nalagbitan na itong primerong pagkutana. Nasa balang kasulatan. We cannot really contradict. We cannot really form in a kind of argumentation against ang Diyos. Sa Juan 4:24. Ang Diyos Espiritu. O nasa kaalam 12:1. Ang Espiritu sa Diyos dili mamatay. Mo na nga magisgot nga ang Diyos mamatay, awkward kay na sa ato pa dili ba angay madawat isulti sa tawag na hibaw kinsa si Kristo. Siyang anak sa mahan. Sa Juan 10:30 ingon kay si Kristo, "My Father and I are one. Ang amahan ug ako usara. Ang tanang mahimo sa mahan mahimo nako." Kay siya Diyos man. Unya, ang mga balaang kasulatan nagtudlo nato nga naagi mabasa sa Biblia nga ang Kristo dili mamatay. Na San Juan 3:34. Ang mga batid sa balaod mingon kami nga mga nahibaw sa balaod. Nahibaw among nasayran nga ang Kristo dili mamatay. See? Ya sa Hebreo 7:24 mingon sa San Pablo nga ang Kristo dili mamatay. Buhi kanunay kay iyang pagkapare mulungtad sa walay katapusan. Ya kadtong bata nga natawo sa Isaias 9:6, alang kanato sa kabata gihatag. Ang kagamhanan ni gatungtong siya nga baga. Og pagangan lang siya kay bulungan. Og tawgon siya Dios nga gamhanan. Og siya pagailhon amahan nga walay katapusan. Anawan ang katapusang phrase ba nga gipaila nga ang bata nga si Kristo walay katapusan. Ito pa walay kamatayon. Musa kung magahas na pangingon nga ang Diyos na matay, huwag kita kibaw kung siya Diyos. Ang Diyos dili mamatay. Kung na ay Diyos mamatay, Diyos na di na tinuod. Kay definition of God, God is Spirit. And the Spirit of God cannot die. Na San Juan 4:24, naasad sa ngalan na to o balaang pulong sa Ginoo nga ang Kristo buhi o sa kanunay magpadayon. O si San Pedro na hatagag kabulahanan kay gipaybaw siya. O bingon siya nga si Jesus namatay diha sa iyang kinaiyas pagkatao. Giklaro yun ni San Pedro, si Kristo namatay diha siyang kinaiyas pagkatao, sa iyang pagkatao. Dili o kanon siyang buhi si Espiritu. Muna ato'y katubag niya, dungaling niya may atong Niya man si Brother Glenn Kimod, ato paminahon Brother Sok, si Brad Glenn Kimod. Salamat kayo kanimo Brad Aling ug Brad Sok ug Brad Steve Buti ug sa atong mga tigpaminaw diha sa atong social media ug sa radio. Brad Sok, diha may so kina kong amigo Brad Sok taga Negros man ni siya Brad Sok nya tigpaminaw dai kay siya nimo Brad Sok. Nya diha may gipada nga pangutana nga taguon ta lang sa nga niya nga si Larry. Naglibog gid siya ni Brad Sok nya iyang gipadadri nako na malihog lang siya kay aron kuno mahatag og katinawan nga kani kuno si Jesucristo Brad Sok duna man day kuno ni mga igsuon Brad Sok kay di ako no diri sa Marcos kapitulo 6 bersikulo 3 niingon man nga di ba mao kini ang panday nga anak ni Maria ug igsuon ni Jacob ug ni Jose ug ni Judas ug ni Simon ug wala ba dinhi uban kanato ang iyang mga igsuon nga ubay ug kaniya nakakaplag sila og hagayunan sa pagkapandol. Ug kani kaduha Brad Sok kaning sa Mateo 13 bersikulo 55 nga ningon man nga dili ba mao kini ang anak sa panday sa kahoy? Dili ba ang iyang inahan ginganlan si Maria ug ang iyang mga igsuon si Jacob ug si Jose ug si Simon ug si Judas? Hani Brad Sok
mo ni akong pangayo ag tubag ni Bradsok kay nakahatag ni niya kalibog Bradsok. Dahang salamat. So, may kayong pangutana nga ato sa hatagan og pagtagad sa atong higala nga si Gary o Larry. Oh, nga nangutana nga dili ba tinuod nga si Jesus doon ay mga igsuon? Kay doon na magoy gikutlo sa San Marcos 6:3. Dili ba kani si Jesus anak sa panday, anak ni Maria, og nailan na itong iyang mga igsuon nga sila Santiago, si Juan, o gingon nga mga igsuon ni Jesus. Doon na pagali mga babaeng gisgutan ng igsuon ni Jesus. O na may tubag na naman na sa balang kasulatan nga si San Juan, doon na igsuon nga Santiago, niya ang ilang amahan mao si Zebedeo. Niya ang iyang asawa kinganlan og Maria, pero dili Maria nga inahan ni Jesus. Si Santiago, si Juan, og doon ay pipila ka babaeng isgutan, ginganlan o mga igsuon ni Jesus. Pero ang ilang amahan gipaybawasan, nga inganlan Zebedeo, yang asawan Zebedeo, Maria singan, pero dili Maria ang inahan ni Jesus. So, nganong ginganlan man sila mga igsuon ni Jesus kay sa batasan sa mga Hudyo nga ang mga mag-agaw tagsat tagutlo kapag igagaw ang ilang itawag na aya sa to pa aya sa Hebreo language nagulugan og igsuon mo na magtaganay ni silang mga igsuon bisan ang ilang relasyon dili pareha inahan, dili pareha abahan apan may pagkakadugo sila lugar sa ilang ginikanan nga mga magsuon mga parintira sa so outright ang tanan nga mga igagaw uyuan og pagumangkon ang ilang itawag na aya igsuon dili sabton nga anak ni Maria ug ni Jose ang maong gipangisgutan kay giangko naman na Santiago na Juan niya doon ay paingahan nga babae ang ilang amahan mo si Zebedeo dili Jose niya ang asawa ni Zebedeo Zebedeo babae sawa man pero kini siya dili Maria nga inahan ni Jesus o sa klaro nga gipamugat diha ang mga relasyon sa pagka igagaw o yung anong pagumangkon ang ilang tawag sa ilang relasyon bisag dili pareha ang amahan o ginahan aya igsuon so mo na nga San Mateo 13:5 no nga dahil nangutana nga dili ba nga kini si Jesus anak ni Maria niya kasi man Maria ipasabot ang Maria ipasabot mo ni nga ang inahan ni Jesus o asawa ni San Jose o gwa gini siya ay hilabti nga sa pagkatao ni Jesus misod sa tiyan siyang inahan migawas sa dakong milagro o wa gid maon sa ang kaulay kaputli ni Santa Maria inahan ni Jesus. So mo na ang atong mabasa ang balang kasulatan nagpaybawasan Lucas nagpaybawasan Mateo nga dunay mga igagaw ra ug igtagsa ni Jesus nga lain og amahan nga ang ilang amahan ni nga Juan, Santiago ug mga babae ang ilang amahan mo si Zebedeo dili Jose nga bana ni Maria ang ilang inahan nga asawa ni Zebedeo Maria singan pero dili Maria ang inahan ni Jesus mo na nga ito ikatubag Brad Glenn sa nangutana nimo nga gipadagyon ni Larry salamat ng taon nga si Larry og naminaw na to. Daghang salamat Brother Sok ani amas tibuti Brother Sok ni balik man so atong paminawon si Brad Steve Buti. Bansok, doon lang ko i-ikon ba sunod kining katong sa pangutanan ni Bro Glenn ba? Di na sa Isaiah City 14, ako lang i-puno Bansok, City 14, klaro kayo, busa ang Ginoo gayod may muhatag kaninyo og usa ka timaan. Ani karon ang usa ka ulay manamkon ug mag-anak og usa ka anak nga lalaki ug pagkatawgo ng iyang ngalan Emmanuel. So ako dining bato ngadto sa mga protestante nga naminaw nato karon ba. Unsa ko no?
busa ang Ginoo gayud mao'y muhatag kaninyo og usa ka timaan. Unsa may timaan? Una, usa ka ulay gayud manganak. Ikaduha, manamkon og manganak. Ikatulo, usa ka anak nga lalaki. Unsa kuno? Usa ka birhen. Ikaduha, manamkon og manganak. Ikatulo, usa ka anak nga lalaki. Mao ni siya ang timaan. Dina sa Isaiah 55:13, ang kining timaan maigsunan sumala pa sa atong mabasa, usa ka ilhanan nga dili gayud mapapas. Put pasabot, usa ka timaan nga di gayud mausab. Atong ibutang nga si Santa Maria daghan og anak. Sumala sa ilang gipangbasa nga si Santa Maria daghan og anak. Ang pangutan na maigsunan, kinsa man ni? Si 14. Mugawas nga dili ni Santa Maria. Kaya ang usa ka timaan magpabilin gyud nga dili mausab hangtod sa kahangturan. Usa ka babay nga birhen, manamkon og manganak og usa ka anak nga lalaki. Unya sumala silang mga atake Bradsok, daghan naman og anak si Santa Maria nga mga lalaki na pay mga babaye gisgutan. So mugawas nga musupak na sa maong tagna ug dili mahitabo nga ang kining tagna mabali og mausab. Kinsa maning 7:14, wala lain si Santa Maria, usa ka birhen, manamkon og manganak usa ka anak nga lalaki. Ug sumala pas Biblia, ang timaan usa ka ilhanan nga dili gayud mapapas, usa ka timaan nga magpadayon hangtod sa kahangturan. Karon Bradsok, kinalasan Bradsok katong pangutana Bradsok nga Mother of God o kaning ang Dios namatay. Doon na lang ko'y usa ka referensya atong basahon maigsunan unya atong sabton. No. The glories of the Catholic Church. Giingon dinhi, the reason why many Protestants object to join in the affliction due to Our Lady, Mother of God, is because they do not properly comprehend and realize in their hearts the import of this title, Mother of God. Let us then see what this title means. Let us then see what this title means. It does not mean that Mary is the mother of the divinity. If by divinity be understood the divine nature, for the divine nature is uncreated, eternal before all worlds. Nor does it mean that Mary is the mother of the second person of the Blessed Trinity, God the Son, according to His divine nature, which would be the same as being mother of the divinity. So, klaro kay migsunan ang sumpay, but it means that Mary is mother of God the Son with regard to His human nature. So, kana dayong pag-ingon nga mother of God ang Dios namatay, kinahanglan adto ta sa God incarnated na. Giingon dinhi dili proper nga moingon ta nga ang si Santa Maria enhance siya sa divine person. Karon literally gyud without qualification ba? Kay ngano man ang kanang divine person maigsunan eternal, immortal man na siya. Di man na siya mausab. Sa dihang nag-incarnate na siya, ang proper name niya Jesus Christ. Mao nang si Santa Maria inahan sa Dios. Ang kumpleto ni ana, Mary is the mother of God incarnated. Sa kang panahon ni sa episode Bradsok, sa panahon ni Nestorius, kanang mother of God gi pahimugatan sa atong simbahan, Mary Mother of God, tungod kay si Nestorius maigsunan nagtudlo man nga duha ka persona si Kristo. So gipahimugatan nga Mary Mother of God. Pero sa atong panahon karon nga natubag na sa simbahan, giklaro na gyud ang literal ni ana, ang sakto gyud ni ana, Mary Mother of God incarnated. Kanang God incarnated, mao na siya ang divine logos nga nahimong unod, nahimong pulong. So atong timan-an nga ang divine logos sa dihang nagpakatao siya, sa dihang nag-incarnate siya, nagpabilin siya nga walay pagkausab. So dili proper nga gamiton nga moingon ta nga ang second divine person namatay
literally. Kinahanglan dunay qualification as God or as man. Wala, Brad Sok? Oh. Brother Sok, Salamat kayo, Steve Buti, sa imong pagpambit sa tubag sa pangutana. niya ato lang timanan Brother Sok, doon na lang tayo mga 4 minutos para matapos atong programa. Oh, basin doon na pa ipangutana ni Palot. Oh. Aton lang mubuon nya kay sige. Aday pangutana ni kuan Brother Sok kani si Sidley Jeroy sa Jeroy Sidley diya sa Lawaan, Talisay City, Cebu nga nag-ingon siya pagsulti nga ang pangutana sumala sa GIRM kon General Instruction of Roman Missal page 275 nga nag-ingon diha nga basta ni sangpit o Ginoong Hesukristo ang kanta sa misa mubaw jud na siya pero always kung nag-attend og misa pero ang pari dili lagi mubaw during sa magisgot na o Ginoong Hesukristo ang kanta misa. Unsa may buot pasabot no ni ani Brother Sok kay mao kuno ni gikuan sa GIRM kon sa to yang ingon General Instruction. Paliw ko no Brother Sok kay Oh, panapos naman eh. guys, kung ito nag-general instruction. Yeah, ang general instruction nagpaibaw nga specific na address and really responsibility of the lay people, choir, wa magisgot nga iapil ang pare pag yukbo. Kaya naman siya sa altar. Siya may author o instrumento sa Ginoo sa pagsaulog santos nga misa. Muna nga sa GIRM nga doon ay instruction page 225 nga that discipline address only to the lay people ng mga members choir wa mapila pare o sa dili nito pala pa pila pare ko may labot kay dako naman ang iyang katungdanan diha nga naagyon sa katubangan sa mga tao o katubangan sa altar o siya may instrumentos Ginoo nga ang panog Pino mahimong tinuod nga lawas ug dugo ni Kristo ug mo na nga kanang paghuman sa konsekrasyon ana na ang pare na magyukbo kay na naman ang transubstantiation presence of Christ in the Eucharist. Ya, panapos lang kuan Brother Sok, pasalamat. Oh, pasalamat kay ta sa tumakauban doon ang link si Brad Stay Buti, si Brad Blaine Timod o kanimo Brad Aling, salamat kayo gato mga pasalamat usab sa mga talisaynon nga nagpasalamat sa mga kabulahanan nga giapod sa mga katawhan para nga sila mahupay ang ilang mga problema labi na niya mga biktima sa sunog, biktima sa typhoon, gadaghan kayo mga kaiksunan na itong nawad puluyanan niya temporarily nagpuyo sila sa mga basketball courts, mga public schools pag umadana pila ka buwan doon ay gipataban na sa mayor nga salapi aron nga sila makatukod og mga balay bisag gamay lang una pero may balik na silang kapuyan. Kini usa ka dako kayong kalipay nga nadawat sa mga talisaynon nga naganto sa mga kalisod niadtong panahon na ang Dios mga panalangin kanato nang panalangin sa mga talisay. Pasalamat sa ni Mayor Samsam siyang kapikas nga nihatag sa tumbas nga halad sa mga kabus nga na luwag tangan og balay. Ang Dios mga panalangin nato. Dongaling salamat kayo o balik ta kanimo. Balik ta. Inyong nabati ang tulumano. Katinawan sa pagtuong Katoliko. Hinaut nga nagkapambit kami kaninyo sa katinawan sa atong pagtuong Katoliko. Hantod sa sunod higayon. Salamat. Jericho Rosales po. Ibang level na tayo. For liver health, Silimarin plus multivitamins Liverade Pro. I take it